sa tanan dagin na tumasing gamay nga makitaan sa dalan dili sa yun ang kahimtang na to karun wala gipuya dili makatulog og tarong klase-klase nga diskarte ang ulang ati manun para makaligaw sa yun taan ibuhon dili kahibol nga nga tuwang kalibutan dagang pagsuway ang niabot sa mga katauhan dasig lang tas taas kasi amo ay gamhanan dili ta mulaya magpabilin ta nga kusgan dili kahibol nga nga tuwang kalibutan dagang pagsuway ang niabot sa mga katauhan dasig lang tas taas kasi amo ay gamhanan dili ta mulaya magpabilin ta nga kusgan dili kahibol nga nga tuwang kalibutan dagang pagsuway ang niabot sa mga katauhan dasig lang tas taas kasi amo ay gamhanan dili ta mulaya magpabilin ta nga kusgan dili kahibol nga nga tuwang kalibutan dagang pagsuway ang niabot sa mga katauhan dasig lang tas taas kasi amo ay gamhanan dili ta mulaya magpabilin ta nga kusgan